Makasiksik ba ang pulis bisan asa sa imuhang balay nga wa na naapil sa search warrant? Ang tubag dili. Ang Rule 126, Section 4 sa Revised Rules of Criminal Procedure nagklaro nga ang search warrant kinahanglan nakaklaro gayon kung asang lugara ang isiksik ug unsang butanga ang subject sa search. Panalitan ang pulis muadto og apartment. Sa apartment daghan kayong mga door. Ang nabutang sa search warrant door number 1. Pero didto ang pulis ni search sa door number 2. Sakto ba? Dili sakto. Tungod kay wa na klaro sa search warrant ug unsa rang lugar nga nabutang sa search warrant mao ra nay isiksik sa pulis. Laing bantayan, kinahanglan klaruhon sab sa search warrant ug unsang butanga ang na subject sa search ug shabu ug armas dili pwede nga magpataka lang ang pulis og search ug pangkuha sa inyuhang butang.